Hello mga bay, kumusta? Kasi pistoy para nabalik nang gidakimbang ko. Himo naman ko ang guyo naman sa keyboard nta, keygoals. Mahaw ta mga bay, alaw na 20 na antak na adres ka po nun. Na akong bitok sa ako ang kuan taon, kuantiyan. Garaw siya nanguhit na yung taon mga bay. Mahaw ta. Alaw na 20 pamahaw pa ba ini? Snack naman dagay. Larang itlog nga kuan pamahaw sa akong mungaan, wala man niya mahurot no. Ito nga nako. Dayon. Aning pa nila diri nga lapad pas kong naong. Asa man dapat uy. Kaon ako pasilan daghan na bisyo hindi ka kapipiti nang gutom kaayo. Ala, kumusta mo diha? Dugay-dugay na ko account aning pa nila diri muna planggana. Mukha ko ano masakit mong gud akong ngipon. Naman dagway ni kuan kanang sagol nga kaning kabaw. Masakit na akong ngipon kan ko. Pero lami baya. Nadaghan na naman ako ni kuan kanang dahon sa kanting. Kaning kinsay sa ato ba? Bye. Iyan Birundo. Ano mo bay? Hi bye Helen. Nga unta mahaw. Buhat. Sige lang kung kaon ba. Mora may panahon ako ugod nga. Magbidyo-bidyo. Kalingkod makaon. Man dagan-dagan ako kay luto na ako sa adobo kay adobo man ang pato sa mga karon. Burito kanya adobo. Ganyan man gud ang tana kong tatay nga siya. Sa ko nga anang gamay nga kuan mga pagkaon kuno nga baboy kuno. Nana man ang umahan dire. Diya, ko nga lechon baboy. Yeah, lechon baboy. Diya. Ko. Akong giingnan nga, bilangan ako ba akong inan nga. Sige magkag-ingon na ng lechon baboy. Siguro ni kaon ka na katong ni adto kag Pilipinas. Adto man sa Pilipinas, kadto siya Cagayan, kadto sa Iloilo, kadto siya Cebu, Manila. Sa ko yung giingon. Davao ana kadto red kuno siya. Nya. San una ko na man dagay kay negosyo dito kang anang ibawan man ka ng mga lugar lalag susuroy ka naman. Adto na lang ko mga raw pa playa ko. Hindi pwede. Okay. Inanglan daw ko diri sa ilahang balay. Gara po mo na. Dungdungog na tanga. Apa sa Pilipinas. Ayun. Nya nagud yang asawa na mga ang giinang ni kaon man dagay ka anak. Dili man ko tana. Ingon ko nga naami silingan sa una na mga Muslim o kitaan sila sa ilahang mga parehas pod og mga parehas po yung Muslim. Dili sila mukaon og baboy. Ug sila raw ay makakita pamulsa ang baboy sukuas mga anay. Suko kay dili daw ko mukaon ng Muslim anak. Na. Okay. Kita ba dai ka sa kada tao, kada Muslim kita ba dai ka sa mga ipanghimo. Nga, gutom na kayo. Paano yung baboy? Unsa mo apang silingan nga lolo Adventista? Mukira ka ang baboy. Naman atop. Di kita ang noo. Di kita. Na atop, na ilawom ko kahoy. Di kita ang noo. Di daw kita ang Ginoo kay nasa ilawom kahoy. Naapoy atop kuno. Di siya makitaan. Mukira ka ang baboy. Dilan. Moto kay naghisgot man og lechon baboy.
Ingon pud mo nga anya. Lutuin ko kanang Filipino pod nga inyong litson, inyong adobong manok. Gara po siya. Siya. Nga si mother. Siya basi nakakaon na siya. Ang banha-banha, nakakaon na dahil ng lechong baboy dito. Wala takita. Ang awara. Tagam. Bye, Chuchi. Hello ni mo bye. Bye, Jimafi Brennan. Hello bye, Jimafi Brennan diha sa Connecticut, USA. Uy, daghan akong viewers diha sa USA. Daghan salamat inyong tanan ha diha sa United States of America. Nakita na ko sa akong analytics, pinaka daghan ako viewers. Number 1 Philippines, daghan kay salamat yung tanan, and number 2 is United States of America. Daghang salamat yung mga bay. Pangatlo, pang third ang Abu Dhabi. Hello niyong tanan, daghang salamat. Ikaupat ang Japan. Ikalima ang kanang Saudi Arabia. Wala may Kuwait eh. Mo ko viewers diri sa Kuwait siguro. Dili siguro madala sa percent. 5 ra man ang nakuan na hagip sa mapa. 5 ra man kabuok. Saan ito mga viewers na ko sa Netherlands, Korea, Qatar. Siguro kung managhan mo diha, mapil na siguro mo sa mga porsyento. Mura may nakita na ko sa kong analytics na number 1 yun ang Pilipinas, na daghang islamat sa inyong mga paghigugma, pagpangga tanan. Mga bay, daghang islamat. Nate. Dito ng paglaglaag din akong dagway na Pilipinas. Piti naghanan akong viewers sa Pilipinas. Hilo rin yung tanan na daghang islamat yung tanan. And ni nahurot na sa kaplato. Muna nga mananghid na ko ninyo. Luto na ko ni bagting na ang kampana. Tabi-tabi na ko gamay din hibaw. Budyong gamay kay ni Jensen. Hello ni mo ba? Kay Winnie Freda Lumiares. Hello ni mo ba? Kay Buna Comoda. Kay Ana Friolo. Lisngag man itong ilong ining kalakihan eh. Kay Flora Modelo Basalo. Hello ka ni mo ba? Kay Maribik Limpiado Magalso. Hello sa ka ni mo ba? Ngahi empan. Kay Maribik Limpiado Magalso. Hello ka ni mo ba? Kay Migumi Bulgaria man gani. Hello ni mo ba? Arlene Carnaso Solis. Kay Melanie Gabison. Hello sab ka ni mo ba? Kay Wing Sorensen dia sa Denmark. Hello ni mo dia ba? Tanawa na po sa Denmark. Dawla gyud da sa mapa. Bay paasa ra ng gugma. Hello ninyo dia sa Kidapawan. Hello ninyo tanan mo ra to ang tulumanong karon sa atuang Radyo Bandilio. Karong adlaw pizza 11 sa bulan sa Marso alauna imedya antak na dinhi sa kahaponon sa ako ang namutangan karon dinhi sa naso sa mga balas. Salamat mga ba. Ang maro to ang ting mo da kanunay naot nga makaya na to tanan ang mga ang mga sumbag sa kinabuhi. Namuabo na bahala magkabukol-bukol ta sa mga problema ato lang gini dok-dokon para maplat ning mga bukol para mukuyos ni mga bukol sa atong kinabuhi. Kaya nato ni tanan mga bayan bisag unsa pa mga pagsulay guro nya dapit ang akong parto sa akong sa ako kinabuhi kung anong ako anang gibalayan ako maginikanan kay kapilan mo gini ang balin-balin wa mo gini saktong pamuyo siguro ako nakapahinuklog nga siguro panahon na para mulingi na ako sa kumaginikanan nga ako sila sang unahon nga hawason sa ilang kalisdanan basin pa di ay kaluoy sa Ginoo nga mapsay na akong pamuyo kung makabalos na ko sa ilahan kung karon salamat sa Ginoo na nagsugod na gyud ang mission alang sa akong pamilya bisan pa isa sa ilaha duha tulo magpahiubos ka nako pero di gyapon ko magpadaog ako man gitagaan gitagaan ani nga kasing-kasing mapaibsanon mahigugmaon busa ako gining
dalon hangtod sa kamatayon. Daghang salamat ni mga bay. Wala na ko ni makatuni ni akong pagkamahigugmaon sa akong pagkamanggiluloyon, sa akong mga ginikanan. Siguro ing anak pud sila, pero kining tanan ako lamang nasayuran sa tanan akong nagiyan sa akong kinabuhi, sa tanan akong nahiaguman ng kalisdanan, ang kapobrehon perting daghana in taon nga tag makatunan. Hantod karon diya nagpadayon gihapon ta, alang sa ilang maayong kaugmaon. Mura to mga bay, basta kay kaya na to niya. Salamat.